Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Asino di magmagna, Mare? Na, di mo mabigbig aya maray. Kat no ni Kapitan. Ay, ni Kapitan Aya. Katwan. Anya kalakit din aya, tasaan kan ama kabigbaig. Aywan, iso talaga. At dagarter jay likodan ti chinelas na. Ha? Ay na! Nagpaisaw. Na, apay nga takas tamot ng tichinilas ni Kapitan. Masapul nga datalina. Amangan no mauksot, Ay, sus. Agkabaw san maray. Huwan nga taa. Kwarog, inggatangak ni Uncle Mo iti baro at tsinelas na. Nasaya at nga rod no kastaan, day. Tinalyak iti garter jay tsinelas. Tapno di na mabatay. Anya? Hoy, kaslamatan ubing at tinalyam iti garter ti chinilas na. Ay, kat numanon at tsinelas ti ginatang ko. Hanggang kanayo na mabati na. Anyaman nga tanti maibaga dagiti kabarangayan, day, no kastaan, day. Ay, awan bibiyang ko no anya ti bagada. Tinapatag sa anak agatang iti tsinelas ni Uncle Mo. Ay na. Unay mo dun, paray. Anyat katkatawaan? Dayta at sinilas mo, paray. Anyat nakakatkatawa iti chinilas ka. Apay nga damot talina di talikudan. Kabil ni Banang dayta. Anya nga tusar na. Tapno jakon mabatit ti chinilas ko. Ha? Ay, kabaw ka na talaga, paray. Sasawa mo? Kabaw kan, paray. Di mo na mo teraramiday. Ay, agtal na ka. Anya tinagan ka? Nagan mo? Alaman. Ibagam no anya tinagan ko, paray. No talagamot lang, asan ka agkabaw. Kuha. Ay, si kade... Sino ka itayan? Kabaw, kapitan. Di na kun malagay. Gure ka atalag. Lagi pa nga rod no anya tinagan mo. Awan, paray. Kabaw ka na talaga. Si kani... Nay. Uray, ikidam-kidam mo, paray. Siritain, paray. Siyak, ti kumpare mabadong. Ha? Salvador Kaburlisan, paray. Aywan! Si kagagpasaw. Ay na? Kasano ka makapagtrabaho no nakaroon ti kabaw mo, paray? Kabailak tagtrabaho, pare. Kasano ka ba alam? Di naktupayan malagip akong paray. Madlaw-launa yung agkabaw ni Kapitan. Gapo iti garter iti chinilas na. Un nga raod, imbis asan nga amo ti kaduan nga agkabaw, gapo iti garter, namuandan. Ipaikat mo, Chip. No kayat na Katkatawaan da ni Kapitan. Sino nga iti mangkat katawakan kwa na? Aduda Nang nangruna ni Tata Badong. Katkatawanan ni Uncle Kaw? Pirmi Hoy, agawid ak nga rudain. Inak ibagakin ni Uncle Kaw, nga ikatan nandiya garter iti chinilas na. Enteng, ikatang manday ta tsinelas mo, no ada ka diti unag tibalay. Nakatali nga ron. Ay na, kadno kalamlampasaw. Ngay, Apay ka anakan? katkatawaan da ka kanu dagiti kabarangayan tayaw. Apay akat katawaan da ni Uncle Mo. Dita chinilas na ang at da garter na. Nay, Na.
Adamad serbi day tagartar iti tsinelas na. Sino ti mangkat katawa kanyak? Dagiti nakakita kang runaanin ni tataba daw. Ay, bayam nga agkatawa da. Di mauma da nga agkatawa. Nangag mo timbaga na antim. Kwaro, Unang gail. uray katawaan da. Syaklat ta, ti kapitan. Bataw! Apay manay. Inalam di kwarta kanya. Ayan na di kwartam. Nakaparabaw dito lamisaan. Kwartam da jay. Isoblim. Ay utangay. Dati mapan ko gatangay. Papanam! Isoblim di kwarta. Agawid akin ton malayb. Hay! Batong! Batong! Na, tijats ki alak lakayanan, tadi na kun inkaskasaw, papanan naman ngatan. Ura niya pa iti bagbagayaw. Saan kayo alakwan iti arak? Lakwan na kami kuman, kagawad. Ay na, ordinansa ti barangay, amay pare ti aglako iti arak dito barangay tayo. Sino ka na kayo ditoy? Tinalastam! Tatabadong, awan tinalastog ditoy. Nabartag ka mahit ka ba daw? Anya na Bartek? Sa anak ba na Bartek? Hoy! Sino tinaturid? Nanay, di kang pukaw dito ya! Maabog dagiti aggatang! Awan kabutan ka! Bawal dito barangay ti agbartag. Bawal mo ti agwala. Awan ti bawal kanyak! Bawal tagpukaw! Agungat ni kapitan! Di kapitan na kabaw? Ay, di mo ibagbagati kasta. Ado ti makangagkang ka. Puno may nagkabaw Yak man lakabutan da ita agkabaw kapitan. Na, Agkabaw kapitan! Nagkapuan ba daw? Apaya masapul na damagam. Sika tinagpuka-pukaw dita tersina ni Marijuana nga niya. Kit nagpukawak lang, Mike. Bawal tagpuka-pukaw dito barangay. Nagkuna bawal. Bawal mo't lamin. Ni kapitan. Ato lamin. Bawal kanupay taginom iti ara. Nagkuna. Ni kapitan nga raw. Dayay kapitan na kabaw? Sino ngay mo't mamatikin ko na? Na, saan ka mamatikan ko na? Saan na pulos, tuyang? Inanto pa'y malagip tinagan ka. Mamati akidan iti bagbagana. Sana ka mamatay. Isuadyak mo't kabutang dahi ka kapitan. Hoy! Yak ka dito ay abam, tatabadong. Wayne! Sika! Umay ka dito. Apay, tata. Basta umay ka! Umasidag ka dito, yayan ka. Apay, tata. Anay ko. Apay at tinapisnak ngay. Lastog kagayam. Oh, saan kamot ngay nananaw? Jak kursonada, dahi ta pa nagtaktak dermaw. Oh, ipulong ka ni kapitan. Amo ka? Anya ti panagkunkunam kanyak? Kabaw akaskin ni Kapitan Inteng? Ibagak dito inaramid mo kanyak ni kapitan. Weng, ibagam laing. No kayat mo, kadwain ka pa'y nga gipulaw. Kabuteng ko ay dahi ta kabaw nga inting bating day. aglablabas mo't ni kabadong maray. Ay, wan nga rod maray. Agasam di pa nang tapis na iti may satanod ngay. Adda tinapis na atanaw. Kawan, inayaban na di tanod. Kat iti masidag, tinapis na dagusen. Ay, una yan. Nagranggas motan ni Badong ka. Kanayon na nga ibagasaan na kabutang ni kapitan, gapotag kabaw ka naun. Di nalaam mo nga oray nagkabaw ni kapitan, nalaing lata mang imaton diti barangay tayo. Wan mag. Namuan na lang agkabaw ni kapitan, aramidan namat amin na kayatnaan. Orean mo na may paray. Ay namaray, sa anak ang nagkurang iti pamagbagakan ko na. Inal daw nga ibagbaga kasaan nga agaramid iti anyaman akalukwan. Kinapudno na, adon ti kalukwan nga nararamid na dito barangay. Amin dagita, sigurado ang makadanon kan ni kapitan. Tinapisnak ni tata badong kapitan. Ay nasakit. Iwan
Urayak lang na ulaw. Uray ka lang nakakita iti adu abituan. Una, Kapitan. Nujak agriro. Nakakita iti 10 abituan. Sang 10? Adu pa'y Kapitan, tinakitak ababasit abituan. Bayam. Nai-record ko dito yung Blue Book. Nagitar aramidan ni Pare Badaw. Rumbang lang anak ka-record, Kapitan. Amin akalokwan na. I-report yung kanya. Gail, Apay? nakitak ni Tata Badaw, nakisugal. Kat no bawal ti sugal dito yung barangay. Ungtak no adag susugal. Kat no inong tamdag iti nagsusugal di tabagatan. Nakita ti naramid ko? Nakita kang Gail. Napan kay ayanda nga agsusugal. Kay, Kinatkatawaan da ka, gapo iti chinilas mo nga datalina. hindi kwan. Binagbagam ida, ngamsanda dim ngagkan ka. Ay, ano nga minan dyan bagak kadakwada? Imbaga mga isardang dante agsugal. Imbis adim ngagda kanya, kat intuloy dati nagsusugal. Wanang Gail, idi kwan, inong tamidan. Ay, permi. Pinagsasawak ida, gapo iti ungot ko. Saan da kagaya madangdanggain? Ay, nasken adang gendak, tasyak ti kapitan. Ilungtan ka nun ni Kapitan dagiti agsusugal di tabagatan. Apay nga ibagam kanyak na ita. Tapno isardeng mumeten ti pan nakisugsugal mo. Nagkuna nga isardeng ka. Siya, Heh, agunget ni Kapitan. Kagura na no adda dagiti agsusugal dito'y barangay na. amuna yamot ti agungit na ita kapitan. Kapay kit di asaanan. Agkabaway, tuyang. Ay na, pinapabainan na dagiti agsusugal di tabagatan. Amuna yamot ti mang pabain. Apay katasanan. Agkabaw nga raw. Ibagbagakken ka itan badong. Tapno ammom tilikliklikam. Apay ayang amin nakabutan nyo dahi ta agkabaw kapitan. Ay sos, di mo ibagbagati kasta badong. Adon ti maliplipatan na, tuyang. Ang mga no di nakapayan, amamaw. Ibagbaga dagiti ka barangayan tayo nga agkabaw kan, Kapitan. Sumot ti mang manggag ko. Dayta ngamin nagarteran at chinilas mo. Aminak nga nung maminsan kat ada malipatak. Ay, mas adulat tamat ati malagip ko. Nalaing ka mulat ang agpanunot, Kapitan. Isumot. Sukatam ngamin mat aday ta chinilas mo nga datalina. Anya kumati sukat ka, kagawad. Agsapatos ka laengen. Ay, wala niya. Imbag pa'y dayjay ta saanan ang masapul at alian. Sige. Usarat niya pang isputing asapatos ko. Papa naman tay. Igatahak man ka nun ni uncle mo iti sapatos na. Ay, ayos ano at danton sapatos ni Uncle Kao. Wen, kwarog. Mabain ka no nga isuot na jay tsinelas nga datalina. Uray siya kamot Diyak kaya takas jay aklase ti chinilas ti isuot na. Sapatos man laangan tigatangag. Jay kano pang kapitan a sapatos. Ang dayamot kasta sapatos. Adda kano. No makita da kano. Amudan nga ison jay sumungad. Ay, automatic nga ron day ta sapatos anday. Narabain, rumwar ka pa'y lang. Apay aya. Adda dagiti agrunrun da atanod di taruan. Man ano ayan, wadada. Jak kabutang dagita. Papanam aya. Mapanak makisugal Sige, tano matiliw na ka ni Kapitan, delikado ka. Madula amin kung naklangarudain. Jak kabutang. Hops! Isardang yung tiyak susugal. Ay, tumala ka man, kuwaraw. Kaduak ni Uncle Kao. Ay, kita dalahan Hey! Maminsan naklang nga agsao. Ket no didak tung palan. Dakes kayon. Isardang yung tagsugal. Asino ko matimamatikin ka, pare? Da kayo amin. Nang rurakan ka. Pare ba daw? Anay. Dinanog na mutin, pare. Lapigusan ka ba yung... Anay. Hindi naglapigusin na, pare. Ay, nagsakit, pare. Anay! Ay, tatabadong! Laklakayan kan!
Iso arumbang ko mga agbalin ka apagwadan. Asaan kat aday tamang labsing iti paglintagan nyo dita barangay nyo. Tiar aramidan. Ala sige. Dito ang tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag.